24 hours food trip sa isa sa pinakasosyal o pang-international level na beach club diri sa Cebu. Sugod tag lunch ug mga Filipino favorite foods nato. So ingon nila daw one of the best Filipino foods kuno na diri. Grabe oh, traditional style mura giluto sa imuhang mama. Syempre suwayon sa nato ang mag-snacks by the sea. Literal makabungog lang burger, gwapong lettuce, ang cheese, awas. Mag-intimate dining experience sa sulod sa imong room. Last but not the least, ang tiger prawn. Wow, grabe, mo siya lotion niya sa gabi eh. Ug syempre mag-breakfast buffet sa buntag. Grabe ka idol, ang breakfast experience din nato. Di naman ta ko mag-round 2, pero ganahan kong balik. Gabi na kong ghost balik ko nako. Idol kayo pag-vacation ka diri. Pero dili lang kung food trip atong tirada. Tanaw po natong ilang rooms, among gistayhan, ilang infinity pool, ug ilang beach nga nay elevator padung sa dagat. From Social. Worth it ba gyud ni nga experience sa Argao? Maong atong tanawon ba kung worth it ba diri sa Cebu Beach Club. Welcome to Argao diri sa Cebu Beach Club. Usa ni kabag-ong nindot nga resort diri sa South Cebu. Ug interesting kay ni ilang lugar kay abandon ni siya sa una nga Old Argao Beach Club, 1980s pa. Pero karon gi-revive og nahimong modern luxury resort. Na siya sa cliffside overlooking sea with infinity pool, white sand beach ug unique elevator padulong sa dagat. Perfect gud ni for chill ug full getaway experience. Pero ato ang pasundiri syempre ang mga lamian ng pagkaon nilang gi-offer. Kay gutom naman, sugod ta sa ilang lunch. Let's go. Lunch siya ta sa atong food trip. So nata diri syempre sa ilahang restaurant area. Nag-offer sila syempre atong mga favorite comfort Filipino foods ug other po ng mga international cuisine. Siguro mangita tag something like crispy, uga, sabaw ug something like kanang di gid nato malimtan kay naabay ta diri sa Argao layo. So ingon nila daw one of the best Filipino foods kuno na diri. So it's up for us to find out. So let's go tanan sa sulod. Dol, so nata diri sa ilang kusina. Gitagaan tag chance no nga makaari silang sulod sa kusina para ma-witness ang passion sa pagluto sa atong lamian ng mga pagkaon kay with love gini. Sugod ni sa ilahang putsero, tanawa ilang putsero nagbukal-bukal na. Kani sa pikas po nagluto na ang ilahang bam egg. Sugda na gisuod na mga spices, mga secret na mga sagol, labay ng sauce, yabo na ang sauce, lahi na po na sauce, secret na oyster sauce, secret oyster sauce. Katapos sana niya gibutang na dayon ang noodles, mga lamas, mga gulay ug uban pa. Butangan din ang mga gulay ug sangkap kani gyud butangan og palamian ug more humot love passionate na mga ingredients. Happy ta ni maluto. Sa pikas food rin mo nilang inununan. Wow, grabe oh. Traditional style mura giluto sa imuhang mama. Kilid oh, daghan kay mga gulay, talong, uban pa ug mga sangkap on top. Pompano ni ha. Sa pikas food rin dala nilang crispy pata. Tanawa, lamia gyud tanaw. Prito pa lang daan. Lami excited ko ug mo ni ilahang bami kanay diri. Ay, lami gyud oy. So tara idol, excited ako mukaon na ito na stable. Katabian kita makadisturbo ta diri. Let's go. Okay, so naana itong mga lunch at atubangan. So muna ng putsero, puwatag sabaw. Okay. Naray lang bone with bone marrow. Hopefully naa pa. Then, napod ang ilang unod na adiri. Okay, kana. Okay, grabe putsero diri sa Cebu Beach Club. Dol, solid ilang putsero. Grabe ka humok sa ilang beef. Super ultra beefy siya. Na siya starchy nga, lasa sa yung soup, tungod ni siyang patata, siguro ipakong sayo sa mga gulay. Next na po, kanila pansit, kuha tagamay nga portion. Limonsito, alright. Added aslom, kaaslom sa kinabuhi. O tanawan ng pansit, oh. Daghan kay gulay, na sibuyas, pork, o mga gulay sagol, o na po siya bilbaw, ipakong na sayop. Okay, nanindot kayo sa yung noodles, oh. Nipison ang iyahang
Pancit Canton. Okay, Pancit Canton. Tilaw na to. Cheers. Mind-blowing, grabe kagol. Grabe kalami. Daman nimo ang oyster, ang soy sauce, ang katamisun sa iyang soy, ug ang flavor sa Bilbao. Grabe ka, may klase naghimo ani. My good job, chef ani. Grabe. Grabe ba? Next level ba may grabe ka solid. Tanang sangkap ng mga lamian, mga flavor colors na dire. Karon mao na jud ni ang ilang inununan. Dili dapit basta pumpano dili ginaw. Oh, nakanindot sa pumpano nga isda. Grabe na siya ka-creamy ang iyahang unod sama ani. Ato ni siya ibutang sa tong fried rice para mas lamian. Na, butangan mo siya ani. Oh. Alright. Ay, kalami. Grabe. The best. Wa ka ba ako kung bias ba ko no? Pero ilang inuunan, pero ting lamia, dili aslum. Wapo. Uy, by the way, isas panghambog diri sa Argao. Ang ilang suka diri is tuba. So may nakanindot. So I think tuba ilang gamit ani po ako na sayo. Then may pagkatimpla, dili siya grabe kaparat, oily siya gamay. Dagan kay siya sangkap sagol pila sa flavor sa baba. Alam mo, mao na jud ni ilang crispy pata. Isa sa mga panghambog nila diri. Traditional way in cooking crispy pata. Look at that. Wow, grabe. Crispy check. May klase. Ganahan ko siya yung crispy dol. Walay sipyat. Halos tanan part sa impanit. Puro crispy. Diyan ang timpla niya. Dili siya, wala siya bahok. Hindi siya lang siyon. Kaya may ibang crispy pata. Medyo lang siyon. Atong buhaton, butangan nato ng onion rings. Kaning ilahang liver sauce. Isa na silang pahambog. Wow, kani atong buhaton, no? Wow, liver sauce sa crispy pata. Alam mo, abi na ko mang tumas og lasa di man di eh. Ang kalami ba ni partner? Dul panalo ilang liver sauce ha. Hindi siya ingon na mang tumas og lasa. So creamy siya nga a bit of sweet na peppery. Nanay pagka duol timpla sa mang tumas. Na siya ning chili sauce, nga murag garlic chili sauce siguro po kung sayop. Perfect. Lami sa daw kuno ni siya sa kani. Lami. More siya sauce sa laksa, more siya Chinese spicy sauce. Add extra halang lang sa imong pamaba. Halang nga. Panalo ilang crispy pata. The best ang inununa, number 1 winner. Number 2 na ko ang bami. Solid na experience atong lunch diri sa Cebu Beach Club. Na sila yung mga beverages, na sila yung shakes, fruits, juice, ug uban pa sama ng Four Seasons. Excited na ako sa snacks later. Ato sa tasang itong room. Pwede rin mo diri mag-lunch. Check na nato itong room. Kaya mo snacks pa ta later. Four Seasons. Ang amo day gikuha diri sa Cebu Beach Club kay ilang 2-bedroom cliffside suite social. Perfect yun ni kay for adults me og 2 kids. Ug libre pa jud ang breakfast ani. So tan-aw sa last part ako'y pakita sa inyo ang ilang solid na breakfast buffet. Sa tanan ako na stayhan nga room sa akong life, kani gyud ang pinaka-nindot, pinaka-comfortable ug pinaka-dako. Awa gud ning master's bedroom, mura pwede ka mag-joggings kadako. Dot pa kay couch, bathtub, tagsa-tagsa og CR, napay TV sa sala ug kwarto, mini ref, working station ug pinaka-the best, balcony nga cliffside seaside view gyud. For sure napay daghan mga rooms ilang mga villas dito sa unahan. Tawag nilang villa kanindot murag naata sa US. Di nakaganaan muli diri honestly. Pero kay gutom naman mag-snack sa tabi. Dol, snack time na. So, nata diri sa ilang beachfront. So, nakanindot aning beachfront sila na sila murag mini beach bar diri siya. So, mo-order tag snacks kay gutom na while nag-enjoy ta sa kanindot na beach diri sa Cebu Beach Club. Grabe, chuya ilang beach dol. Grabe ka nang gi-preserve gyapon nila ang nature, ang ecosystem ng beach, ng plants, ng trees na agyapon. Gwapo siya. Di ba siya grabe ka crowded. So, inaya siya kanindot nga beach. So, white sand kay siya. Grabe ka pino sa iyang buhangin. Lawak din kayo ang iyang white sand. So, kapuyon o gutomon jud ka. Nang order ta o ilang snack. Dol mo nilang beach bar, nindot kayo. Tanawa,
Naata sa literal nga cliff. Tapos makita ni mo gwapo ilang sand. Tanaw, gwapo kay ilang sand. Tapos narito ang dagat. Tapos makita sa nimo na ako dito ang puhon-puhon na slide diving puhon kay naay mga sea turtles diha mugawas lang ulo. As in mugawas na ilang body daghan kay mga sea turtles diha. So grabe ka idol ani nga lugar, isa ka underrated nga beach resort gud nga pwede mo ari. Grabe ka worth it if mo ari jud ka diri. Grabe mo na ganahan kung mag beach magani ko more on mountain person mong kung klase yung pagkatao. So ganahan kung medyo naaga po mountain trees. Kalni may perfect para sa ako. Gutom na, sige yaw-yaw, tara let's go order tag food. Nakakita ko ninyo na may pizza. Sige. Homemade pizza, sir. Naamtas dagat, so ganahan ko medyo ma-feel po na akong pagka-seafoods. So perfect ni siya. Aring for delivery. Nice. Na may burger? Natay burger, CBC. Perfect! Sige, order ko. Kung daghang tao, open na sila from 11 a.m. to 6 p.m. So pwede yun mo order sa ganahan, refreshment, tanan food, o guban pa. Okay, so naa na ta diri mga pang snacks nato nga pangkalawakan og itsura og humot juice ko na gid diri atong seafood na pizza, pineapple juice, watermelon juice og syempre french fries og makabungog na burger. Unahon na to ilang pizza, tanaw ilang pizza chuy kayo. Wow, okay. Perfect, excellent, delicioso. Factor kay tuna. Malasahan gud nimo. Good job sa dough, sa tomato sauce, malasahan nimo. Tumbuhaton, butangan na to og tabasco sauce. Kana hot sauce na siya. Kani kina siya ato butangan. Grabe na ba stretch gamay. So ato ni kay nani siya shrimp, na siya pusit na kuyog. So ato nang iusa. Ang aroma sa basil, ang aroma sa tomato, panalo. Pineapple juice. Grabe ka perfect sa beach ani. Ang gani dili na kayo init. Last but not least, tanaway lang burger. Literal makabungog ilang burger, gwapo ang lettuce, ang cheese nag-awas. Tanawa, tanawa ang tomato na tagak. Kalit lang ha. Grabe ka panalo sa patinadol, grabe ka ultra smoky. Factor kay ang iyang kasunugon. Tungod sa iyang smoky flavor, mabalansi sa iyang uban na mga sagol sama sa sauce, sa tomato, sa lettuce, sa onion, sa cheese. Grabe. Mas panalo ni kung butangan pa dyan mo more mayonnaise. Nato ni be, okay. No, more mayonnaise, Diyos ko. Grabe kalamin na burger. Isa sa pinakalaming ang burger na adre sa Cebu Beach Club sa Argao. Kung snacks lang imo arayon diri, kung maligo ka, ganahan na ka maligo, mag-day pass ra ka, mag-day tour lang ka, way problema ang ilang snack kay solid kay lang pizza o burger. Karon, balik sa ta sa hotel, pahuway, maghuwat tag dinner unya kay mo order ta sa ato mismo room ug lamian ang mga pagkaon. Maligo sa ko. Uy, turtle! Ay, nawala siya. Ewa ka turtle. Nahilisan na ta, ready na ta for dinner. Mabuhay, good evening. This is Kevin from restaurant. Pwede mo order ba sa among room niya? Mo i-deliver ninyo? Yes, sir. Pwede kayo, sir. Now may seafood? Yes, sir. We have seafood, sir. Natay seafood mixed grilled. Yes, sir. We have also grilled liempo. Sir, nakoy ka-recommend mo. Nami sweet and sour fish. Salamat kayo sir, deliver ninyo. Yes, we deliver it to your room, sir. Ay, salamat po. Ako excited ako sir, salamat. Okay, thank you kayo, sir. Okay, idol. So, niabot na dito mga pagkaon sa tubangan. Kumana tagkaligo, grabe kainit ganina. So nindot kayo, social no? Mura kog don. As in, mao na pagkaon na diri ang ilang seafood mix or sa to seafood mix grill. Napo diri ang mga desserts nato, nahilis natong banana split juice ko tungod sa katabian. Kanon, sweet and sour fish, og syempre ilang liempo and kanang bitaw ilang murag hot cocoa nga tableya gud gikan gid diri sa Argao, specialty na nila. Plus syempre, gabi na karon, beer. Cheers. Ay, kalami ng pilsen. Natay liempo dire. Liempo niya is typical liempo. Malami. Rice.
May pagkatimpla, smoky, tamis. Kani idol kay niya. Sweet and sour nga fish fillet nga naa sa pineapple. Social. Nindot, presentable. Kani gamitan ko na itong kutsara kaya palang na siya carrots, na siya pineapple, and syempre refreshing na gulay. First time ko ani that. Cheers. Pwede na ka matulog after ani. Gating lamia. Fish fillet, crunchy. Kanindot kay bits, pieces siya, bite size. Pineapple, grabe factor. Manamis-namis na sour a bit. Idol. Na to ning imbaw. Murag naman siya tartar sauce. Ato ka, nibutangan ng tartar sauce, be. Okay, gusto na. Cheers. Imbaw. Panalo. My God. Flavorful na daan ng clam. Na ng spice sa pepper. Idol. Kani is isda. Cheers. Balansi siya smokiness. Ang sourness sa tartar sauce, ang creaminess niya. Balansi sa texture sa yung crust sa pagka-smoky. Kani isang pusit, be? Tara na ito ni. Saktuha pa kaluto. Wala na overcook. Dili gahi. Dami ang mga lamas. Kailangan. Last but not the least, ang tiger prawn. Pakablihan, be. Wow. Grabe. Mo siya lotion niya sa gabi, eh. Winner. Para dito sa prawn. Dami. Mga gini, kari na ta sa atong banana split. Ang siya chocolate, vanilla, ambot, sa nang uban. Ano na itong banana? Naara banana, oh. Naara, na-split ng banana. Sa atong buhaton, paano ito ni? Grabe na ni kahilis. Uy. Nami dyan ang banana split. Ang flavor sa banana bitaw bagay sa ice cream, vanilla, o chocolate. Kasi strawberry. Ano is tiramisu? Paano ito isa ka-layer? Wow! Chocolatey, grabe ka creamy sa ilawom. Gapong layering. Nasa certain murag bits sa ilawom na chocolatey lami. Nutty a bit. Kano siya? Choco something na limot ko. So hot na siya. So buhato nimo kuha kag kuha na ni. So ang kana is cocoa na siya from Tableya gina siya gikan sa Argao. So mo ni medyo hot gina siya nga kuha init-init pa gani siya. Then ang buhato na to ato siya ana sa ice cream nga nahilis. Okay. Partner. Dol, panalo ang ato ang dinner experience. Muari sila maayo lang service. Lami lang mga pagkaon. Pahuway na ta. Kay mag-breakfast buffet pata ugma. The best. Nagani na CR diri daghan. Nindot lang CR. Hinday bidet. Good morning, California. Argao niya. Good morning, Argao. Excited na ako sa atong breakfast buffet. Ato tanawon. Tara, let's go. But before na mag-breakfast buffet, mag-jogging ako. Jogging ako, be. Padung sa buffet. Pakiton sa tamo sa view sa morning. Dira na, no? Na koi, na fish ponds. Yung mo ang ilahang infinity pool. Tanaw ka, diba? Nindot kayo. Wala na ito naabtan ang sunrise, pero more gyapong sunrise tanahon. So kana ang infinity pool, ang dagat, ang view. Diba? Pag abot dire na dire lang breakfast buffet. Same sa itong kikanan katong lunch. Hindi ka pawala ka sa stress na mo sa imong sa city na stress. So mo ang parang ni mong gabi ka relax. Ang ilang design, ilang landscape, ang ilahang architecture, og mo ang ilang itsura sa ilahang breakfast buffet. Tara. 7 a.m. in the morning, ug mao ni lang display. Tanawa. So natay diri salad. Sa mga salad lovers diha, na diri ang mga different kinds of sauce and dressing. And syempre na po diri lomi.
Oh, di ba? Lamigin na kanahon nilang lumi. Hilig kag painit sa imong tiyan. Siyempre, nadiri ilang rice. Tanaw ilang rice. Uy, na sila chow fan fried rice. Tanaw, guwapa tanaw ni. Huwag na po sila gisado nga munggo. With gata pa dyan ni siya. Nakanindot, oh. Kaya ganahan ko, ana. Kaya pa nagsarata ko, ano, munggos nga buffet. Dol, oh, nagtipid ba na? Adobong pusit, adobong nokos. Napot tay chorizo de Cebu with longganisa. Look, chuyag partner na, oy. Next is beef tapa. Chuya, beef tapa. Bay na, anak, mahalon ba na siya, ha? Uy, natay diri danggit, bacon, and fried chicken for kids. Grabe. Uy, napos sila toaster diri, ha, in case kay naaman sila, pastry corner nila diri. Natay, oh, grabe, ensaymada. Napod diri, malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Napod sila, anak, waffle, milk bread para sa imong toast unya og palaman na nimo og croissant ambot unsa na basta mo na siya nga imong mga palaman syrup, maple syrup, peanut butter, strawberry jam, blueberry ug bay isa sa mga pinaka-idol ani tanawa unlimited Pascual yogurt original strawberry. So nangita ka kinsa na sa Pascual or dili na si Piolo Pascual, ha? Sayop ka. Butter, ug syempre napod sila puto maya. Tanaw la puto maya, oh. Gipahit ug maintain. Napod sila pinaypay, masi. Grabe na ka sa Argao pero naay masi diri from Liluan. Og syempre ilang fruits, ilang cereal, and naapod diri ang ilang unlimited drinks, coffee, og daghan pa. So kung may mong gilangan, mukuha na ta kay gutom na, lami na. Okay, Dol, na itong mga breakfast buffet. Round 1 lang ta kay, you know, diet beta sa breakfast. Na maligo pa ta, mag-enjoy pa taon niya. So natay cup of coffee, unlimited. Anton mamata ka entero adlaw karon o grabe mo energy. Ay nagpaluto po ta aning ulo omelette og syempre ilang sunny side up nga nganong asa dapit dia ang up. So sige sugdan na nato kuha ta sa ni ilahang egg. Tanong ila egg may pagaluto, oh. Kalami, buttery, cheesy. Sunod kaning sunny side up. Breakfast, best breakfast Argao. Lami ilang chow fan fried rice, ha. Kuha ta sa bacon. Beef tapa. Unahan na itong mga gahi. Oy, kalami siya beef tapa. Ay, cream ta. Garlicky. Nya chunky ang beef. Nya prohumok naman. Nagtim ta. Kami soon. Next is ang squid. Adobong squid. Maluya siya. Nalagyan pa ng sweet na sa soy sauce. Monggos. Kalami yung monggos. Ay, kalami yung monggos. Balik ta, kalami yung monggos. Dalahan ko pagkatimpla. Magata. Creamy. Nya maluya. Idol. Longganisa nimo. Danggit. Tama danggit. Grabe ka idol, ang breakfast experience diri nato. Di naman ta ko mag round 2, pero ganahan ko mabalik, labi na sa munggos, balik ko nako. Kung ganyan lang tapa, lami, panalo. Idol kayo magbakasyon ka diri. Ano na tao gutom. Mag-jogging ta after. Og mao na to ang atong full 24 hours food trip experience diri sa isa sa mga pinakagwapa nga resort diri sa Cebu Beach Club. Grabe ato experience dol, no? Not just the views, breathtaking views. Grabe kanindot nga room, grabe kanindot nga villa, pang international, pang US level nga villa, pang international class nga beach, white sand, og syempre dili ra sa ilang aesthetic nga lugar og itsura sa ilang beach club, kun dili pod sa mga pang-offer nila mga legit na lamian ang mga pagkaon na grabe lang gi-offer. So kung ganahan mo gani mo mag-unwind
mind, relax, stress-free, palayo sa city nga life. At least once in a lifetime sa inyong life, pwede jud mo moari diri sa Cebu Beach Club, di jud mo magmahay. Promise. So way lang, dalay mong family para kamutanan mawala ang stress. So kamo ka sa atong food trip experience, unsay kay inyong ganahan so wayon diri sa Cebu Beach Club. Comment down below. Then pagpili dito unsa ng mga food inyo ganahan so wayon unsay pinakaganahan ninyo. Igna ko and comment down below. And if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming wonderful food trips diri sa atong nindot o gwapang ang kabisayaan ng mga regions diri sa Pilipinas. Mo to, subscribe taon kay para madaghan pa ta matuan. If namoy mga suggestion na pwede nyo matuan, please comment below. If ganahan pa mo nindot o solid mga food trip, pwede mo ano follow lang ani kinindot kayo. Grabe tayo bagong upload diri ay. Chuy kayo. Tara, ato na ta, let's go. Kaya maligo na ta, let's go!